Gipaniguro sa bagong Cebu City Police Office Director, Police Colonel Enrico Figueroa, nga mapatuman ang kahapsay ug kalinaw sa Sinulog 2025. Kini atol sa ilang unang panagtagbo ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia diin mi courtesy call ang CCPO official. Sa ini gibati og kabalaka si Garcia sa kalit nga pagkulit kang Colonel Antonieto Cañete sa pwesto kinsa maoy gisaligan niya sa preparasyon sa peace and order sa labing dako nga kalihukan sa dakbayan ang Sinulog 2025. Matud ni Garcia nga nakalitan siya sa gihimo sa Philippine National Police diin wala siya makapadagang unta gihimo kini liwas na sa Sinulog. Nagpasalamat ang mayor sa nahulipan nga CCPO Director nga si Cañete ug sa samang higayon gihatagan niini og kahigayunan ang bagong pamunuan sa CCPO nga makahimo sa tahas nga gisangon kaniya ilabi na sa peace and order sa Sinulog. Gipasalig usab ni Figueroa nga ipadayon ang mga programa ni Cañete sa Cebu City Police Office. He has to look at all the plans that we made. And then he has to make sure that he studies it well. And then he implements and executes it. Meron din akong primerong order niya, Sinulog, because I will not compromise. Inasulti natin kay Mayor na itong Sinulog Festival, base sa mga experience ko po sa National Capital Region, ito po ay magagampanan po natin na maayos at tahimik at payapa.